babayeng nagpailang pulis, wala kapakita og ID sa checkpoint, gidakop. Sa Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada Live Report. Palhug sa prisuhan ang usa ka 44 anyos nga babay kanhi call center agent. Human nga nagpakaaron ingnon kining pulis atol sa checkpoint nga gipahigayon sa Mandawi Police Office alas 10:30 sa buntag, Martes, Pebrero 27, tuig 2024 sa sitio Swilig Street, Barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi. Gila ang suspitsado nga si Merlin Plandisberg, minyo og taga BSP Camp, Upper Banica, Barangay Lahog sa siyudad sa Sugbo, sakop sa Task Force Aguila. Nasayran base sa investigasyon, luwan sa iyang motorsiklo ang suspitsado, dihang niagi kini sa checkpoint nga nakasuot og uniforme nga sama sa usa ka pulis. Apan dihang gipangitaan kini sa kapulisan og ID, pakyas kini sa pagpresentar ug wala usab makatubag kung unsay iyang badge number. Sa eksklusibong paghinabi sa Brigada News FM Cebu kang Bird, matud pa nga padung siya sa Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay iyang pagkikitaan ang iyang amiga nga adunay hearing sod sa Barangay Hall. Dugang ni Bird nga pinalit niya og 500 pesos ang iyang gisuot nga pantalon og t-shirt nga adunay tatak ka pulis gikan sa iyang kaila. Matud pa siya gipasaligan nga mahimo siyang magsulob sa uniforme sa usa ka pulis tungod kay membro siya sa Task Force Aguila nga matud pa usa ka grupo nga anti-crime volunteer nga kaabag sa kapulisan sa pagserbisyo sa komunidad. Apan wa di ay siya magtuo og dakong sayop ang iyang pagsulob nga sama sa usa ka pulis. Nanawagan ang suspitsado sa iyang kauban sa grupo nga mupatimaw sa presinto sa kapulisan sa Subang Dako aron iyang sultian nga dili di ay husto ang ilang grupo nga magsuot sa uniforme sa usa ka pulis ug mogamit sa logo sa PNP base sa pasalig sa ilang kauban. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority. Larga Brigada